Maayong adlaw mga kapatid, liway abas ni para sa News 5 Bisaya. Adunay mga balita nga gi-aresto sa Amsterdam, the Netherlands si former presidential spokesperson Harry Roque apan iyang gisalikway ang maong balita. Sa usa ka Facebook post pasado alas 4:30 sa hapon, iyang gipadayag nga dili tinuod ang report o gipakita usab ang iyang plane ticket paingon sa Vienna, Austria aron ipamatuod nga wala siya gidakop. Sa wala pa ang maong pamahayag, giingon ni Senator Amy Marcos na sponsor sa budget sa Department of Foreign Affairs nga kasamtangang gi-verify sa ahensya ang impormasyon bahin sa giingong pagdakop kang Roque. Ang Department of Justice mitaho usab nga wala pa sila nadawat nga opisyal nga komunikasyon kalabot sa issue. Gipamatud-anan ni Roque nga dili pa final ang desisyon sa korte sa pagkansela sa iyang pasaporte ug magpasa pa siya og motion for reconsideration. Nagsalig gihapon siya nga ilang respetohon sa the Netherlands ang iyang asylum application. Mitawag usab siya o pag-ampo gikan sa iyang mga supporter. Sa laing bahin, mitindog ang DOJ sa pahayag nga final ang executory na ang pagkansela sa pasaporte ni Roque. Gikansela na usab ang pasaporte ni Cassandra Leong nga katapusang natun-an sa Japan. Sama kang Roque akusado usab siya sa kaso nga qualified human trafficking nga adunay kalabutan sa illegal nga operasyon sa Pogo. Ana na red notice gikan sa Interpol bato kang ong samtang naghulat pa ang Philippine government sa pag-aprobar nga i-apil usab si Roque sa maong alert list. Kini sa lamang atong update, magpadala na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pa mga balita ug update. Amping tang tanan.